kuan pa lang ni ka oras idol mga duha. Ug dako na kayo ang sapa. Ngayong hapon mga idol, ako nang gibidyohan nga pag-ulan kay mga duha ka oras na ginikapin. Ni dako na nga tubig. Dugay nga human ba kadayon niya po ng ulan. Dako kayo ang ulan nga sa babaw bukid. Pero ni sa among gitrabahoan. Nya uli na ako itong i-check ang sapa dito sa amo kay delikado tuwa kung mo baha mo lunop kag may street ang ulan na pila ka oras. Kaya update niya idol pag makauli na ko dito na tubig sa likod sa kanal sa likod sa imong tubuan. Mga diri idol ang kanal na puno na sa tubig. Duha ka oras nga pag-ulan yung napuno na ang kanal. Lawom din na kanal, puno na. Murag high tide pa siguro karon kay dali arman kayo na kuan, puno ang kanal. Check na to ang sapa mga idol, kay basig nin dako ang sapa. Dolo ra diri sa mong balay na sapa diri nga dako. Mao na yung balay nga sapa dara sa unahan. Kay duha na ka oras kapin ang ulan ni dako-dako na gid ang kanal dito sa among gitrabahoan ganina. Mo i-check na mo diri kay delikado diri pita kay mo lunop pag di babantayan. Mo i-check na to dito mga idol. Update na lang ako nya. Ano ko sa sapa mga idol, og wa jud na kuno ni dako-dako gid ang sapa nas mong likod May pagkita sa inyo mga idol. Huwag bantayanan yun sa paa kay mudako, mulunok ba. Kaya mga idol, dako na kayo no. Kuhan pa lang ni ka oras idol mga duha. Huwag dako na kayo sa paa. Hapit na niya malibil ang mga pilapil. Diskilid, hapit na niya malibil. Huwag nagsige pag ulan, kusog ang ulan. Huwag ako na nangiyop ako cellphone drone mga idol kay may kusog yun ang ulan nagbalik. Dako na kayo sa pa. Kapit na niya malibil ang dress kilid. Kusog kayo ang ulan. Dako na kayo. Bantayanan niyo kung masig mo abot sa mong balay mo lunop. Og basig maka-update ko ugma unya mga idol kung sa status ani og mo padayon jud ning ulan. Ulit na ko balay ang idol o pagkalayo niya pa ng ulan gikan ko sa sapa o wala na ako na update ni pagka ugma kay mga alas 7 sa gabi inundang naman po ng ulan o wala rin sa naka baha ugma agad rin salamat.